wanted to run, we wanted to fall together. Back then our world seemed so clear. We were so bright, shimmering lights. Baya ko sa ligapon, nagbaya ko wahid, hayaan ka mabuhay din. So sa ngalan sa gobyerno lokal sa lungsod sa Nawan, I would like to welcome you. God bless you. Dapat sa group photo. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh God, she's such a tease. Big lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist. And we tearing down this place off the liquor that we chase. Tujuan tadi kayak pamilyar nih ngadong. Uy, apa sih? Wala. Masuk kayak pila nih kayak. Ngubur-ngubur dong. Agak-agak gitu. Basta guys. Hindi tayo Messi. Kalau mana kayo gitu. Ay, pinili lang sa. Mga basurero! Terus ako. Yes, kayong ano? Ini pa ka. Dudung. Dagan. Dul. Ya mam. Dudung. Dudung. Mana doon yung lake? Gamay mo di kayo? Ako pagi akong i-expect na tubig. Pero kamera deh.
Ganda lang magbasurahan ng isa. Dagan. Nice. Ano mo nagkuha ng mga trail sa inyo para wala ni balikan. Clay go. Oh, ka nice. Dakpan. Uy, masuk banget. Duduk. Pa, boy pa. Sige, magtaro-taro sa video. Dalawa. Wala ra. Wala ra, eh? Wala ra. Wala ra. Wala ra. Wala ra. Mas kung Ito ang katanaw sa video. mas kung pagkain. Kaya tayo ko picture na, di ba? Ayan na dyan siya nagbabato-bato. Oo, ma'am. Mag-finishing ko ulit. Ha? Pabalik lagi ka? 5K. Ay, 5km. Dili matabok. Magpamatatagbo. Oo. Mo? Ito kayo yung mag-iang. Ay. 5k po. Morning. Tentuan pagkasar no? Balik ta. Wala ini. Wala na. Wala na trail signs ya, ma'am? Mga nangwalaw. Sus. Naman siguro niyo. Ha? Dera di ay? Dudong! Nawalaan ko kapil dong!
Huwag ba niyo matarunga dong? Jalin. Good morning. Natasan sila pa. Uy, buntag. Terus, munta ni mga top 10 no? Munta ni top 10. Ngati. Wala lang. Murag yun na ingnan. Okay, murag na ingnan yun. Saan grupo ko sir? Yanot Yanot no? runners from Yeah, Balay City, Bukidnon. Ano ni mga gahi kayo, mga yanot. Panglawas na sir, panglawas. Blue, itong blue po. Inyo po itong uniform no? Katong isa. Kamu man itong nangawala sa Amaya. Isang kagrupo nawala. Buntag. Weekend ba? Yan po na si sir. Buntag. Dapat tamang na gitaro. Dagan. Jadi ang saktong na ipitik. Parang tik-tik. Hello vlog. Si Sir ay. Palaton na ako ng kasubida. Mga mama from Iligan. Kani sila Iligan. Yan na sila ng Chloe no? Na Sir Mark ba? Pudin din ang tirada no? Samot na to. Amot. Gamit yung 4 katil ba? Bro. Ano ligday? Nagday. May ligday ka. May ligday lang. Ladino. Ladino kung sa'yo. Sorry. Morning! Pa-picture pa ng mga sikat. Morning. Morning. Kapanawag sa angkol eh. Yawa! Patay. Na, hapit na. Hapit na katunga. Ako maligid! Kaya ma'am. Yawa! Ah!
Oh, sus. Tarawa. Pantang yung liston ka. Buntag. Salamat. Kapit mga sir. Kapit na. Ito sa paligid, ito na ba? Hindi kasi yun. Oy! Ito na kasi. Nyarag yun. Ano sir, amor? Dahil sa mga tulog sir. Tubig. Kainom ra yun. Animas. Mura mga ibugaw na sir. Para sir. Si Elena, nakadibasa niya katawag. Katawag pero Bigyan pa ba siguro sa ubos, no? Wala yung tubig. Wala tubig, boss. Tara ka na sa ubos. Balikan na. Layo pa ba ito? Drinal may mga tubig oh. Ilan sir? Buntag. Salamat sir. Grabe. Looking past my reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every last pain away. Nothing I'm not loving. Maybe time told us that we were different. Bijuan ta ni Vicky. Gamit ang tiin. Ano doon? Ha? Page. Sa lag page. Niara. Ako? Sige mama. Tagay dia kunday na ada. Gamay na lang doon. Hapit na. May numero mo pugkog. Unsay na? Kaya naulami po ng kakanin, sir, na ay pilit na ano. Okay. Na-spray mo yung boss, oh? Oh, nabawi gid rin yo. Kaya nga, boss. Nabawi lagi. Dito, unta nagibutang sa dayong saka. Way tubig ito ba? Not done? Wala kita nan. Wala yun. Enjoy sa tadi. Kilometer sa lang. Tubig nilang na dito. Kaon nga ta dre. Dugangan na pod. Ang bukayo kay dili siya drive bitaw. Di gini manghawa sa station yung mga pangak. Sige dito. Undang na yung maabot ba? Abot. Okay ka muna. Sip na sifting. Oras na lang siya. Balong ka tama? Luman ka rin. Trail run dun eh. Dagan yun. Nice. Yeah, sudah yan. Tuluya kayo na, boss.
Salagma. Dimas. Dagan kay kabuno. Second, ba? Kinsay naka-play sa line, ba? Ikaw, kapila ka? Sila nakapuno. Third sa 10? 5. Ikaw po. 1/4 sa Taik. Dudong! Dudong! Wala na, kuha ni Montel? Karon ba? Karoon man ni sakit? Oh, sakit. Kato na balasot ba? Wala ra. Wala na. Congrats, ma'am! Congrats! Congrats. Thank you. Papa Jesus! Eh! Kabay, boy. Hydrate na yun, hydrate. Sa babae, ma'am. Hydrate na yun. Top 10. Tulad sa top 10 sa babae. Kani, ma'am. Kasi makasunod ka. Kato ni mo. Top 10 babae. Ubang kuan. Congrats! Eh! Yan ito, magahi kayo. Sugod yung katapusan na ako! Dali! Naro! Ang goy.